Bueno, maing buntag, maing udto, maing hapon, maing gabi, tibok nga kalibutan. Sanglit kini ato broadcast, malabay man sa gamhanan teknolohiya sa internet. Maing hapon sa tanan sa tibok kalibutan. Maing hapon sa tibok Pilipinas, pinagi sa GSAT. O gusab nga nagtamok sa mga kainlaing Hope Channels, radios sa tibok nga kalibutan. O dako nga pagtahod alang sa kadagkuan sa South Philippine Union Conference of Seventh-day Adventist Church, ilalom sa pagdumala sa atong pinangga nga Presidente Elder Roger Caderma, Executive Secretary Pastor Danielo Palomares, Treasurer Sir Chimuel Almocera. O ako nga dako nga kalipay, hindi nang matag-usa ka nato naa sa mayong panglawas. Pero bueno, sa di pa ta magsugod, mag-ampo na ta. Dagan salamat o Diyos sa imong pakiguban. Dagan salamat sa imong gugmag panalangin. Among gikalipay ang pakiguban nimo. Kami naghahangyo sa balang spirito nga magapadahili aron mahimo namo nga instrumento sa pagdumdum sa mga butang. Angay namong pagadumduman aron usab ikatabang sa among pagtuon. Salamat sa balang spirito nga imong gipadala kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Bueno, arita sa Facebook. Gato doaon ang naadire ni adini si Iwa Bacol Wilven, may nga hapon ni mo diha. Shivare Villases Ricanya, Kenrak Cayetano Barcinilia, Vic Pardilio Selma, Prince Paris, Amethyst Villar Dapusala, Jimar Bigan, Marielia Medorima. Okay? O gusab ni Ritoya Nano Jr., Lizer May Flores, kung pinanggang asawa, Mimi Guarin Vacalares, o si Giancarlo Zia Paghasian. Okay? O niyausab din ni si Dominic, ni Sibog, no? Niya din ni si Ritoya Nano Jr., mayong hapon, Pastor, asked ko sa Numbers 21:9, matod pa nila, Pastor, pwede daw magbuhat og larawan og Pastor asa sa prebibyo ang tapulan dili pa kanon. Thanks, God bless. Ako naman siyang gitubag igsoon tong niagi kaning numeros 21 kaning mahitungod sa mga larawan. Pero ang imo na siyang pangutana mahitungod sa numeros 21 9. Nagtuko mo ning panakatong sa bitin, no? Nga giisa ni Moses didto sa kamingawan kung wa ko masayap atong tanawon. 21:9 nagingon, og si Moses nagbuhat og usa ka bitin nga tumbaga og gibutang niya sa ibabaw sa bandila og mahanabo nga kung adunay bitin nga makapahit sa bisan kang kinsa sa diha nga siya makatan-aw sa bitin nga tumbaga mabuhi siya. Mo ni ang gihisgutan sa balaang kasulatan panahon sa 40 years. Itong panahon basa, gitawag na ito og kamingawan. Gisulti siya dito nga context, wa ni siya gisulti sa bisag unsa nga panahon. Ug wa siya mag-ingon nga ang sa atong kapanahonan karon ato ni siya himuag larawan. Mabis mo pag Roman Catholic, wa magahimo ani. Kita ba kag nay dakong bitin nga larawan gibutang da silang simbahan, wala man. O kining gisgutan dinhi nga bitin igsuon. Aduna ni siya gitawag sa theology og type and antitype. Ang type igsoon mo ng landong, ang antitype mo na ang katumanan sa landong. Kung mag-ingon kag karnero, nagisgot ka na sa katumanan, kining gitawag nato og si Kristo. Kung mag-ingon usab kag bitin, nagisgot na sa katumanan, mahituod kang Kristo. Sa diyang si Kristo ni ana sa kalibutan, kung mututo ka kang Kristo, mga luwas kita. Sama sa imong pagtuto kaniadtos bitin aw sa bitin nga diin kung napaakan ka maayo ka kay ang bitin dito nagsimbolo kang Jesus Christ nga giisa, no? Giisa man to kung imo tan-aw dinhi sa John, no? Abrihan nato sa John chapter 3, okay? Ang 3:16 doon na may gisgutan din no? Nga punto kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga sa pagtungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kun dili may kidabuhing dayon. 17 kay gipadala sa Dios ang iyang anak nga ni sa kalibutan dili aron sa kalibutan iyang pagahukman sa silot kun dili aron ang kalibutan maluwas pinaagi.
18, ang musalig kaniya dili pagahukman sa silot apan ang dili musalig mahinukman sa silot kay wala man siya magtuo nga ang ngalan sa bugtong anak, no? Now, imo makita igsoon nga kining biti, kining Kristo nga nagbitay dinhi sa gitawag natong Kalbaryo sa cross, nagpahayag kana, nagsimbolo kana sa panahon sa ang biting kaniadto sa Numbers 21 nga giisa nagpahayag ka na igsuon og simbolo mahitungod kang Jesus Christ, no? Tanaw na to sa verse 14 sa Gentry yapon. Og maingon nga ang halas giisa ni Moises dito sa kamingawan, maingon man usab kinahanglan igaisa ang anak sa tao. So sa ato pa, katong type, katong landong, nga giisa nga mao ang bitin, nagsimbolo kato sa antitype nga mao si Jesus Christ. Karon kay naisa naman si Jesus Christ, langsang na sa cross, nganong ato pa man handumon kung kaniadto nga naana, na-meet naman ang type, na-meet naman niya ang antitype, na natuma naman diha. Mo magani mismo Katoliko, wala man sila'y bitin nga gibutang diha sa ilang mga simbahan. Ang imo makita diha kanaramang silang Mary, Peter ug uban nga gituhuan nila nga mauna sila, no? So daghan salamat may tungod ang tapulan nganong interesado magyud ka nga dili pa kanon ang tapulan. Pakan-an na lang good na siya good. Isip nga usa ka gitawag natong Kristohanon. Pero lisod biya kayo nga imong gamiton ang Biblia para sa pangmartilyo sa mga ulo, sa mga taong tapulan, dili na siya maayo. Kung gusto ka makatabang sa maong nga tapulan, imo siyang tambagan nimo pagpangita og trabaho. Dili kay pagkakita nimo tapulan, kay na may bersikulo sa Biblia, idukduk na lang nimo sa iyang ulo, dili na siya maayo. Pero kung maghisgot ka og tapulan, Proverbio 10, versikulo 4, nagingon, mahimong kabus ang magabuhat uban ang usa ka kamot nga tapulan. Apan ang kamot sa makugihon, makapahimong adunahan. Kung tapulan ka, makabusyog ka. No? So, ingana lang mga pinangga, ayaw himo ang martilyo ang Biblia, nga kita kag tapulan, imo din basahon ang Biblia. Wa ta kabalo kung kinsay tapulan ba ka sa inyong pamilya diha, nga gusto niyo basahan sa pamilya, una ba kay amigo, soon, ang ato is redemptive nga ministry. Dili nato ipanghimo ang martilyo ang Biblia, nga tapulan dili ka agay pakanon kay naas bersikulo sa Biblia. Ayo ana, no? Daghan salamat niya na Brother Ritoya. Niya dinhi si Joby Campañero, niya dinhi si Dave Dominic Texon, niya dinhi si Marjan Pinkian Malon, niya dinhi si Annabel Tumampos Lagata. Hi Pastor, mayong hapon watching from Dubai. Regards me Pastor. Bueno na atay caller. Nagtanaw karon si Ramiro Negre Ibanez o naa sila karon sa Kalilangan Bukidnon. Maayong hapon ninyo diha Ramiro Negre ko. Daghan nagasulod niya atong programa. Okay, si Marjan Pinkian Malon, good afternoon Pastor Chris. God bless you always. Okay? Susana Bersano sa Thailand Mato pa niya, hello Pastor, no? Si Risa Lariusa Kimki, GPDI ko. Maayong hapon, Pastor. God bless sa imong program. Maribet Tabuklaon, Juliano Kiamko, Elenob Shuma, maayong hapon, Pastor, watching here. Magikay Mandawi. Ug may hapon usab ni Brother and Sister Jay Salcido nga nakaron sa Estados Unidos. Ug usab ni Mr. and Mrs. Bautista, Jug Bautista, nga naakaroon nakabalik sa US, gikan sila sa Davao, nagpahigayon sila evangelism. Ug matod pa ni Maribek Tabuklaon, God bless Pastor Chris Bacalares. Ernie Catayas, ug niya itong igsuon si Jan Didago, Jan Edward Redilias Cañete, mayng hapon Pastor, watching from Dipulog. Okay, mayng hapon sab nimo diha, Brother Edward. Og niya sab dinhi si Giancarlo Zia Pagasian, Pastor Chris, mayong hapon, God bless Kingdom of Saudi Arabia. Og niya sab dinhi si Engineer Edi Rosalita Go, usa sa ato nga mga kaigsuunan dinhi sa ato sa Spoke Garden Church.
uban sa iyang pinanggang asawa, nagtanaw sila karon niya sila sa Cagayan de Oro. Kay Jiho Idpalina Pamesa, watching from Taguig City, Manila. Ate Chere, hello sa tanan, minaw na sadta, God bless. Lani Solita Baruro, mayng hapon ninyo diha no, o happy anniversary sa inyong kaminyoon. Okay? Niya din si Set Dayaday, o nibalik si Ritoyan Nano, Pastor Dili, oy, kay naaman good ng utana nako sa adda sa daw sa Biblia. Okay, daghang salamat na naigsoon. Niya sa din si gitawag nato og Ray Villientes, God bless Pastor, more power sa imuha programa. Live mi diri sa Belbros, Telorin, Valencia, Bukidnon. Og may hapon diya sa itong mga kaigsuunan sa Valencia. John Ray Verano, mayong hapon Pastor, God bless from Hong Kong, HK, Hong Kong, no? Okay, daghang salamat niya na. Kung adun na mo yung mga pangutana, ayaw mo kalimot mga pinangga, no? Tawag mo 0917-152-6046 o baka sa 0929-344-1777. Kana, kung smart, okay, 0929-344-1777. Kung smart ta. Pero kung Globe ka, 0917-152-6046. Okay? So, may hapon sa tanan. So, bueno, ayaw mo og kalimot pagtawag dinhi ato nga og niya sa si Sir Marcos Antonio Zamos sa nato ka igsuon nga nasa PNP karon, no? So aritas mga text questions o mga gipang padala sa ato sa Facebook. Mato pa niya dihi gikan kang Amos Linaw, mauni pangutana Pastor, unsa di ay ang kalendaryo before giusab? Kung giusab na ang kalendaryo nganong agrabyado man ka anang Sabado, inusab man na, tubaga, Pastor. Okay, daghang salamat ay igsoon. Wala pa'y kalendaryo igsoon nga record sa mga kasaysayan nga sa dihang giusab, na usab ang iyang weekly cycle. Yung weekly cycle, meaning walay bugto, walay puas, walay pagkadisturbo ang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 or Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Walay bugtod, walay record sa kasaysayan nga naputol, na disturbo ang weekly cycle. Usbon ko, wala gibasi ang adlaw ipagpahulay sa solar calendar ba na siya, lunar calendar ba na siya, or lunisolar calendar ba na siya, wala diha gibasi. Kay nahibalo man ta nga ang kalendaryo sa Hudiyo adunay 360 days ang usa ka tuyok sa kalibutan sa adlaw or 1 year. Unya ang gitawag nato og solar calendar sa ato kapanahunan adunay 365 days, 1/4 og pila ka minutes o ganang pila ka seconds. Okay? So ayha nakalibot ang ato nga kalibutan ngadto sa adlaw. Okay? Now, ingani, naay mga adjustment. Dili ta maingon nga kausaban, kundi adunay adjustment sa gitawag nato o gikan sa Julian calendar ngadto sa Gregorian calendar. Okay? Ang Julian calendar igsoon na introduce niya more or less 44 BC. Wala pa matao si Kristo, eksistado na ang Julian calendar. Ang Julian calendar adunay 365 days and 1/4. Kining Julian calendar igsuon, dakuha kini nga ideya dito sa Egyptian calendar nga aduna gyapon 365 days. Okay? Pero ang Julian lang aduna siya gitawag nato igsuon og 1/4. O kanang 1/4 igsuon na accumulated na, say for example, ang usa ka adlaw is 24 hours. Pila may 1/4 sa 24 hours, no? Imong makita nga ang 1/4 sa gitawag natog 24 hours is 6 hours, no? Kay 6, 12, 18, 24. So, upat ka 6, kibali upat ka tuig. So, matag upat ka tuig, gitawag na siya leap year. Dungagag usa ka adlaw, kay na-accumulated igso na gitawag nato og
1/4 or 6 hours. Upat ka 6 hours, 24 hours. So every fourth year na idugang nga isa. Mao na gitawag natog leap year nga iya sa Julian calendar. Pero pag abot niya ng mga 16th century igsoon, adunay correction nga nahitabo kay based sa ilang observation nga imbis aduna sila celebration panahon sa Easter o umban pa, tingala sila nga lahi naman nga panahon, wa man ni magsunod. So ilang giuting kay pag-ayo ang record og ilang gistudyuhan, mga astronomer kaniya to gistudyuhan nila og ilang na discovery nga dili lang di ay 365 days and 1/4 kundili aduna pag sobra nga minutes and second. Okay? Munang na kung imong iagi og mga point something, that is 365 days, 0.2224. So, kanang minutes og seconds igsuon, sa dagan sa panahon, ni-accumulate siya og 10 days. Busa, ang mga gabantay sa kapanahonan kaniadto, ilang gi-adjust ang 10 days. Sa October 3 igsuon, instead, October 4 igsuon, instead nga pag-augma, October 5, gihimo nila igsuon og October 15. Gi-insert ang, gi-drop ang 10 days. Okay? So, ingana, kay ilang man nakaplagan nga adunay kakulangon. Now, gitawag na siya og reform calendar, ang Gregorian calendar. Now, question. Nianang Huwebes, Pitsa 4, o pag-augma, Birnes, nahimo ba siyang pizza, kanang gitawag og pag-augma, Birnes, nahimo ba siyang Sabado? Wala. Continue gyapong weekly cycle. So meaning, October 4, Thursday, pag-augma, October 15, Friday. Naday gamay nga disturbo gamay sa mga pizza, pero walay disturbo sa weekly cycle. Mo man gani nga tingali kaning nangutana din usa tingali ni ka Catholic defender o asa ba siya kakuha ang information kay usually kogi ani mga CFD man pero wala sila concrete nga ebidensya. Na ebidensya nga adunay pag-drop sa 10 days niadtong 16th century igsuon kay gi-adjust pero wala madisturbo ang weekly cycle. Miyon kog weekly cycle na drop nga 10 days niya ng October 4 pero pag-augma, October 15 siya, Birnes. Sa October 4, Huwebes. So walay disturbo sa weekly cycle. Busa igsoon, kiniingo nga nganong agrabyado man ka anang Sabado, inusab man na. Basay kuno ko nga ang weekly cycle na usab. Kay mismo ang pinakakaraan nga museum sa tibok nga kalibutan, ang gitawag nato igsuon nga Smithsonian University, nagpahayag nga walay broken cycle. Og ang obismo pa kubang mga referensya, walay broken cycle. Naingani, kung pananglitan nag-refer ka sa 16th century nga nausab ang kalendaryo. Okay? Granted, atong tugutan sa walay pag-uyon na usab. Buot man imong ispasabot nga nasayop ang Roman Catholic sa pagsilibrar nila sa Domingo mo'y pagabanhaw ni Jesus Christ. Mo ni problema diha karon kadili man gyud mo moangkon. Kay mismo ang Roman Catholic igsoon, perfect man ilang pagsabot nga ang adlaw sa pagkabanhaw unang adlaw sa semana o kanang unang adlaw sa semana mauna ang Domingo. Ang pangutana karon sa wala pa ang Domingo, sa wala pang unang adlaw sa semana, unsang adlaw na? Ikapito, Sabado. Anong ipagpahulay? Lisod sa kay mingon ta nga dili na mo kasiguro sa Sabado, dili na mo kasiguro sa ikapitong adlaw sa semana, kay nausab na ang kalendaryo, unya ang Domingo na siguro. Pagalisod sa na siya, no? Tuano, no? Pili-pilion lang nato ang atong argumento. O baka ha, musugot basag ka ang Muslim, nga adunay kausaban, kay nakasulod man ang pagkatao ni Muhammad niya ng panahon, ha? Unya ay ha, adunay gitawag na to og adjustment sa kalendaryo, nga nawaban mingon si Muhammad nga, nga sayop na nita ng kalendaryo karon. Wala man, no? So, dako kag problema tungod kay wala kay mga kasaligan nga mga referensya. Tingali, imong mga binat-binuhat nga referensya pwede, pero walay nag-discuss ana. Okay? Nga may mga anang gitawag og for your information,
nga ingana wala man tay nakita gi 5 minutes na nabilin, wala man tay nakita nga mga kasaysayan nga gikutlo sa mga dagkong gitawag na tog mga media, no? Tulo ka mga dagkong station sa tibok Pilipinas. Wala man tay nadungog mismo CNN, mismo ang BBC, daghan wala magisgot nga adunay kausaban sa gitawag na tog weekly cycle, no? So, kung imong tanawon ang Biblia, Lucas 24 versikulo 1, nabanhaw si Kristo sa unang adlaw sa semana o gisilibrar sa tibuok kalibutan sa mga dagko nga pundok sa mga reliyon. Apil na ang mga Protestant, apil na ang Catholic nga gisilibrar ang pagkatao ni Kristo sa unang adlaw sa semana, Domingo. Gisilibrar. So kung nasayop pa ng Sabado, ikapito, sayop-sab ang Domingo. So ako sa advice mo ni nga ayaw na lang na i-minsay, pero nalipay ko nga nangutana ka din sa Facebook, aron matagaan sa nato og gitawag nato og kahayag kana nga mga puntuha kay mismo sa Biblia, wa gyud magyud ang Biblia taon nga adunay broken cycle. Kay kung imong tanami yung ka first fruity gitawag ka sa gitawag na tuog mga numbering sa Grigo igsoon, wala gihapon maghatag niya na ditera, triti, titarti, pimti, pareskiwi o sabaton. 1 paingon sa 7, wala siya disturbo o wala sad na siya kausaban. Pwede kung namoy mga kalibog, pwede mo follow up diri o pwede sa niyo is research kining akong gipang saysay kaninyo kay lisod sa kayo nga moyong kon nga dili ni siya masayop unya wa mo mag-research. Pag-research mo kay kung moingon mo nasayop ko, ihatag ang referensya igsoon kay atong i-discuss. Kay kini akong gisulti di na ko ni i-release. Media ba yan tibok ba yan ni kalibutan. Unya ako ni siyang i-release unya nasayop ko. Oy, pagkalisod bisag kayo maulawan ang among simbahan yana. No? Po sa kini nga mga punto igsoon naa kini sa gitawag nato og balaan nga kasulatan. Bueno, naapatay mga time igsoon pwede mo manawag. Niya din si Ezekiel Tafalla Dones, okay? Diri sa kang balong dodong tuto sa atong panahon kinsang sugo ang dapat tumanon. Sugo ni Kristo o sugo sa Dios? Murag nabasa ng Okay, bueno, break. Bobalik kita karon tuntod ayo pagawa. Go. Dula ta doon ng bagulaan, may isa ka player na. Hindi ba? Relax lang. Apil ba? Hindi na ito magdugay ba? Isa lang good ka oras. Kamulo pa man kung basa ani nga libro gaw. Mapag ikaw study ayon na. Kira na, katunga na bitaw ka. Mogod, bisa magiging isa ka page dyan. Wala pa may kapangabli. Pero gaw, kabalo ba mo sa itong maista ani nga subject? Sige ba siya katag og quizzes? Ingon pa siya nga mag-andam ta per me? Sis. Pero ba, di ba nakapaminaw ka sa leksyon ni ma'am? Diyos, ikaw pa. Bito. Bet kay ka. Ito kayo. Madumduman ni mga tanan. Sige. Sara ko sa. Okay, class, get your workbook. We're gonna have a quiz. Di na kini maayo bay kanang bisa ko mapya sa inyo ha, magtuon sa ako. Unsa? Ano man? Dula sa taba ka, isa lang. Ato na tagad ta. Nag-text ako si Francis. Pwede daw siya makapil. Ta. Sige, amping mo gaw. Open it to page 365. Bueno, dibalik kita no sa atong pagbalik mga pinangga atong tanawon kinsay tao diri nga nakasulod na usab sa ato nga Facebook. Niya dinhi si Navierniak Orin Sumel gipangbali naman nila ning mga ngalan no. Lemos Nero, okay? Si Ann Ray Ivan.
Okay, God bless you. Glad bless to your program, Pastor. Proud to be a Seventh-day Adventist. Proud yun, taking ano man. Sabi ninyo, huwa ko kakita o pagtulunan nga maprubahan ang tanang pagtulunan gikas Biblia kasagaran mga tradition manggod no. Bueno, natay caller, go ahead palihog. Kuan lang igsoon kanang ayaw lang i-loud speak ang imong cellphone ug ayaw paminaw sa imong monitor kay mo late na sila pila ka seconds. Concentrate lang sa imong unit o imong gamit. Go. Padayon igsoon. Sir, sorry sir, kayo. No. Go ahead. One bar, no? Nag-one bar ka ganina. Okay, go. Brian. Shoot imbong utan na igsoon. Okay. Ano na lang sir? Padayon igsoon. Problema ang iyang one bar. Basig gigamit na sa niyang one bar. Hello. Okay, go ahead. Palihog. Hello. Go. Padayon igsoon. Sir. Padayon. Ay, pagsalig na imong kwan. Monitor sa cellphone ra ka. Go. Kanang ang tinimang adlaw nga ipapahulay sir kanang dili sa gikuha mo guni sa atong kalendaryo niya ang kini sa kalendaryo nato dili man mo coincide sa. Hello sir. Go ahead. Padayon, naminaw ko. Go. Dili man mo coincide sa Biblia kaya ang Biblia gud wala may ngalan ang adlaw ipapahulay. Hmm? So, unsa mo tubag nako? Wala may kuan sa Biblia sir, wala may way ngalan ng adlaw ipapahulay ba. So ang problema nato ani kining dili nato maklaro kung asa gi adlaw ipapahulay ani. Okay. Mutubag nako? Okay. Kita dili ta kaklaro. Kay nangatao ta bag-o man lang ta nangatao. Ang uban, year 2000 na tao. Ang uban, 1990 na tao. Ang uban, 1970, 1950. So, ang atong buhaton, aron makasiguro ta, mubalik tas kasaysayan, di ba? Mubalik tas dictionary, di ba? Mubalik tas sa mga referensya. Kaya kung mayon tag walay referensya, wala tay tan-aon nga mga history, tama ka, dili ta ka siguro. Kaya wala man tay gitamdan. Kay kinsa ra mo nga bag-o man lang ta mga tao. So kibalik kinahanglan na kay tamdan. Unsa may tamdan? Number 1, imong tamdan. Biblia sa kaning gitawag natong dictionary. I-try kung nakay computer o nakay dictionary sa balay, Webster Dictionary, Merriam Dictionary, o ban pa dictionary.com, tanawa ibutang ang word nga Sabbath day. Di ba moingog seventh day Saturday. Tanawa ang word Saturday, mingon nga seventh day of the week. Mingon seventh day of the week, imo nang matri sa Bible. Okay? Now, dictionary randaan, ma-prove na. Number 2, kalendaryo. Tawa imong kalendaryo. Okay? Kaya ang Biblia naging sa ikapito nga adlaw, asa man ang ikapito sa kalendaryo? Di man na Domingo, kaya nga Domingo, unang adlaw sa simana man des kalendaryo. Okay? So, sa kalendaryo landaan, ma-prove na. Mismo pa sa mga Bible nga, kung usa ka Catholic, tanawa diya sa inyong Bible, mayong balita, diya skilid, na ay listahan sa pulong, tanawa ang word nga adlaw ipagpahulay, matod pa sa maong listahan sa pulong sa ES Roman Catholic nga naay perma sa pare or kandidal. Moingon sila dito, adlaw ipagpahulay, ikapitong nga adlaw sa simana, Sabado. Naagyapon. Unya, naay mga translation sa Bible ron, labi na sa mga Catholic, nga mabasag yun yung word nga Sabado. Nasa translation ron nga iya sa Protestant nga mabasa gid mo ang word nga Saturday. So, kung wala tay tamdan, tama ka. Di ka kasiguro, pero kung nakay tamdan, sigurado ta. Okay? Follow up, Igson. Pastor. Pastor, parang pwede unta nga pareha ba sa daang tugon pastor nga ang propeta ang Dios nagingos propeta nga kini mao ni ngalan sa inana ba unta kay og di man ta siguro kung sa dictionary lang kay
mahimo man na nga nagsukad ka sa kaalam sa tao. Actually, matrace man nimo. Tama ka. Walay pangalan, kundili first, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh. Di ba? Mo nang nasa Bible, sa New Testament, Proti, Ditira, Triti, Titarti, Pimti, Pariskiwi, Sabaton. Ang Pariskiwi is Preparation Day. Sabaton is Sabbath Day. Unya, kana siya, ang English na is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Now, nahibaw anak ni adto, nahibaw na anas kasaysayan sa history, nga kana adunay 1, 2, paingon 7. Pag-abot sa pipila ka mga tuignasan sa kasaysayan sa history, nga kining first, gitawag og Sun's Day. Ang second, gitawag og Moon's Day. Ang third, gitawag og Chu, Goddess Chu. Okay? Day. Ang gitawag nato og ika-fourth, gitawag og Woden's Day. Unya, ang ika-fifth, gitawag og Thurs, Goddess Thurs Day. Ang ika-sixth, gitawag og Frigga Day. Ang ika-7 gitawag og Saturn Day. Sa atong kapanahunan, giklaro Sun's Day, Moon's Day, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. O kana siya adunay kasaysayan nga gibutangan nila ngalan ang mga number. Mao na ang Seventh-day Adventist wala nagpahulay sa Saturday tungod kay Saturday siya. Wala magbalaan ang mga ang Seventh-day Adventist sa Saturday tungod kay Saturday siya. Ang among igsisimba na tunong sa Saturday kay mauka na ang ika-7th day. O wala pa'y kasaysayan sa Biblia o mismo sa referensya nga midisprove nga kanang Saturday, first day of the week na wala pa. Wala pa sa kasaysayan sa mga bisag asa nga history nga ang Sunday dili first day of the week. Wala pa. So kung gusto ka nga makan-convince ko nimo nga dili masiguro ang adlaw, tagai ko og kanang referensya nga kasaligan nga muluad sa akong referensya nga akong ipresentar. Kay kung dili ka makahatag o di ka kaluad sa mga referensya nga akong ipresentar, magpabilin nga ligon o dili matarog ang pagtulunan sa Seventh-day Adventist kay kaniadto og hangtod karon wala musulay ang Roman Catholic Church nga ang Saturday dili mao ang 7th day sa Biblia. Wa gid musulay ang Roman Catholic Church. Mismo ang Protestant wa gid musulay. Kaysa the moment nga kaning Katoliko o Protestant musulay, magubasad ang ilang doktrina nga ang unang adlaw sa semana tawgon nila og Lord's Day nga matod pa nila sa Grego Kyriake Hemera. Okay? Follow up, Exxon. Go. Hello. Padayon. Pastor. Padayon. Padayon, Exxon. Sa monitor lang paminaw. Gamay, Pastor, din na. Ha? Pwede ko Follow up. gamay or dili na? Pwede ka ka-add og gamay. Sa cellphone lang pangutan na, Exxon, ha? Kay maliit babiya na gamay ang monitor. Go. Add. Ani na lang, Pastor, nga kanang ang adlaw ipapahulay ang Dios pag sa panahon nga ningon siya nga sa adlaw ipapahulay mapahulay ang Dios unya wala na may everlasting rest man tugod. Nya, Dili, go. wala na siya mobalik di pre sa tuwa ba nga pagkay kapito ka adlaw pahuway ta niya pagkasud semana balik na pud tagpahulay. Unsay bot nimo sa unsay bot pasabot nimo sa everlasting rest? Son, paminaw. Ay naminaw maka sa monitor. Unsay imong buot pasabot nga everlasting rest ug asa nimo na siya greater sa bersikulo sa Biblia?
Kay gusto ko mutugkad sa imong gipasabot kay wa pa nimo ma-elaborate pagayo. Go. Sige Pastor, di lang ko to ba ako ang pangutana kay unprepared po ko. Unprepare ka. O sige, sunod, Igsoon, Hoybis, pwede ka mabalik og pangutana, i-research pagayo, kay ato na siya tagaan o pagtagad. Gipasalamatan ta ka sa imong pangutana. Dagan salamat, Igsoon, sa imong pangutana. Okay? So, unprepared man siya, mo to nga gusto kumutog ka ng word nga everlasting rest. Kung asa niya ipadapat na, sa Dios ba, sa tao ba, sa kahimtang ba, sa literal ba, o unsa nga mga punto. Kay wala siya ma-prepare igsoon. So, dagan salamat niya na mga pinangga, no? Boy, no, niya din si Navier niya. Okay, God bless you to your, okay, mo na siya gabasa na ko ganyan, og Ivan Ray Limosnero, Herr Pastor, watching from Libertad, Bunawan, Agusan del Sur. Greet ko sa tanang kaigsuonan sa Libertad is the Church og Sunnydale Church. Okay? Ambrosio Silvano, hello Pastor, God bless your program, watching here in Orlando, Florida. So, mayong, I don't know, gabi baron, kadlawon baron sa Estados Unidos, no? Niya din si Josephine Marabilia Barnuevo. Okay, mayong hapon, Pastor. Niya sabi ni si Marabilia. Di ba ka na ko ni class? Okay, di na lang, no? Ezekiel Tafalia Dons. Navier, okay, hello, Pastor. Di balik si Navier. Hello, Pastor. God bless to your program watching here in Libertad, Bunawan. Okay? Pwede ko, adun na mo yung mga pangutana, Igsoon, tawag lang, no? Sa akong gisgot ganina nga mga number. Kung ikaw Globe, 0917-152-6046. Kung ikaw Smart, 0929-344-177. Okay? Niya din si Viz Abinido, Lucenara Rabici, mayong hapon, Pastor, watching from Taiwan, Sabah. Okay? Musta diya sa Sabah sa atong mga kaigsunan. Niya sabi ni si Sitsit Dayaday. Niya sabi ni si Marielia Midorima, God bless from French Camp, California. It's 2:40 a.m. in US. Okay? Daghang salamat Igsoon, no? At matapaghapon ka bisag nganing mga oras, ha? O salamat usab sa pagpaminaw ni atong programa Lamdag sa Kamaturan. Bueno, atong dawaton ng atong caller. Go ahead, palihog. Hello. Sa Mateo 8:28, Pastor, unya sa Mark 5:1. One man God. Dili sa Pikas, isa ra niya. Kini sa Mark, dua sila katao. Sa Mateo niya, sa Pikas, isa ra. Okay, atong basahon ang Mark 5:1. Okay? Atong tanaw, no? Nya, punto. Unya, nahiabot sila sa pikas nga daplin, lanaw sa kayutaan sa Geresenhon. Okay? Unya, din sa Mateo 8:28 nga iyang gingon, mao ni ang nakasulat, no? 28, og sa pag-abot niya sa pikas nga daplin dapit sa yuta. Okay? Sa mga gadaranhon, gisugat siya sa duha ka mga giyawaan. So dinhi nagisgot siya og duha, unya dinhi sa bersikulo 1, unya miabot sila sa pikas nga daplin sa lanaw sa kayutaan nga mga girisanhon. Wala may 1 din Igsoon sa chapter 5 verse 1. Naay duha dire. Pero wala isa dire sa Marcos. Wala may problema ani kung wala mga nambiran dire. Okay, mismo pang gani bisog sa depende mo kuna sa gadir. For example, sa mga dagko nga media outlet, no. Ang uban ga-report og events pero wa mag-report og number ka tao. Ang isa nag-report og number ka tao o kulang sa iyang report sa events. Nasa isa nga nag-report sa duha ka tao o usa ka tao, kay siya may una niabot. Nag-report siya adunay usa ka tao. Unya, ang ikaduha nga nag-report siya ikaduha kay ulahi siya niabot. So dili man na komplekto kay dili man ta moingon nga kanang duha ka tao nagdugan og abot, no? Pero dinhi sa Marcos 5:1 wala may isa nga nakita nato dinigson. Okay, tingali ang imong gaignon dinhi sa bersikulo 2 na. So mo na akong giingon sa imo igsoon nga
wala man ni siya nagkakonflikto kay wala man siya magsaysay dinhi nga unsay ilang linantawan kay mismo gani ako igsuon. For example, adunay aksidente. Unya diya sa aksidente nga dalan adunay giihap sa usa ka tawo nga adunay 25 ka mga naghaya diha. Kay ang isa sa katawo nag-ihap nga niabot og 15 ang naghayad. Dili man ka makaingon nga nangasayop ng duha. Kay wa man kakabalo diya sa events. Say for example, ang uban gidala na ba sa ospital, mo nang 15 na bilin. Dili nga senaryo igsoon di ta mo ingon nga conclude nga sayop kay duha man ni katawgas kung si Mateo nag-record sa Pikas nga kapitulo unya si Mateo sad nag-record dito sa Pikas Katolika sa kapitulo unya lahi-lahi number makaingon ta nga adunay komplekto. Pero dinhi si Mateo nag-record og usa o duha. Unya dinhi sa Marcos nag-record og usa, dili ta mo conclude nga nasayop tungod kay lahi-lahi man sila ginantawan. Di man ta mo ingon nga ang anggulo nga gibarugan ni Mateo mao ang anggulo nga gibarugan ni Marcos. Ang anggulo nga gibarugan ni Mateo ug Marcos, di sa ta makaingon nga ang ilang paglantaw pareha sila ginantawan. Kaya aduna may possibility igsoon nga nauna og tan-aw ang isa ug ang iya nakita isa ra. Og ang ikaduha na ulay sa tan-aw nga iya kita duha ra. So dili nimo ma-conclude nga nangasayop sila. Kay kini magong synoptic gospel igsoon, ga-record sila og mga linantawan nila sa ilang nakita. Pero lahi sila og mga anggulo mismo gani sa mga picture taking. Naay picture taking nga nag-atubang, naay picture taking nga nagtakilid, nasa picture taking nga nagtalikod. O gado na say karaan naman nga gisulti pa rin sa akong mga auntie dugay ng panahon nga tulok kuno kabuta gipahikap sa elepante wa pa sila sukad kakitag elepante unya ang usa kuno kabuta naghikap sa dalunggan ingon dayon ang buta ang elepante di ay mura og nigo kay ayan hikapan ang dalunggan unya ang usa ka buta nihikap sa lawas so niingon ang buta ang elepante di ay mura og baril. Uya karon kay ang isa naghikap man dito sa paa, so niingon na yung sa kabuta nga ang elepante di ay mura og troso. Na question, nangasayop ba silang tulo? Kaya ang isa ga-describe nga nigo, ang isa ga-describe og baril, ang isa ga-describe og kaning poste. Wala sila nangasayop, sanglit lahi-lahi man sila og nagunitan. So ikaw usab nga lahi-lahi imong nakitaan, ang reporting iso mismo kumuna sa mga media practitioners nga ang ilang reporting usay dili magkapareha og number tungod kay i-consider nimo unsang orasa sila niabot. Ikaduha, i-consider nimo asa sila nga anggulo. Kay posible ang nakita sa isa wala makita sa isa ug ang iyang naobserbahan wala maobserbahan sa isa. So meaning to say dili ta ka conclude nga kinisyan na sayop. Go ahead Edson, balik kanimo. Go. Okay na to, Pastor. Okay ra? Okay na. Okay, so dagan sila. Ano kailangan pangutana? Kanang nalakoy talwapod. Okay, go. About sa kwan ba katong special na si Pablo no kay ikan kaming dili to sikan kaming ang pagpakita ni Pablo. Dili to sikan kaming ang pagpakita kang Pablo. Unsa imong gina-refer? Unsa nga bersikulo, unsa nga kapitulo? Nawala na si Juan. Katong nawala na si Ginoong Hesus ba? Di ba na yun siya nga mubalik ko niya? Anong pagkakita ni Pablo? Dili na isusikan kami nga nakakita may isa personal. Unsa nga libro or kapitulo igsoon kay Ismay man ang natay kapitulo o libro kay atong masaysay ang context. Importante man god ang pagtubag sa mga pangutana sa context kay naay mga pangutana igsuon nga ang iyang tubag naara sa mga silingan nga bersikulo. So gusto ko unsa nga bersikulo ang imong gina-refer. Nawala ang atong kuan, ang ato nga caller. Bueno, tawag lang sa sunod kung naakay mga problema. Okay, ni adini si GB Ates, God bless. Ernie Di Catayas, mayong hapon, Pastor. Ask ko lang, ang dili daw madala sa pagbalik ni Ginoong Hesus para sa 1,000 ka tuig, naa pa daw chance nga
maluwas pero dili by grace palihog kuno paliwanag ani kung tinuod ni dili ni siya tinuigson nga during 1,000 years kay ngani magud-igson mobalik si Christ. Okay? Unang Tesalonica, Kapitulo 4, versikulo 16. Kamu na basa, inigbalik ni Kristo ang tanan nga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagbangon. Okay? Unya sa iyang pagbalik na apay buhi ana. So ang mahitabo, ang buhi ug ang gibanhaw magdungan og sa kapaingon sa kalangitan. Mabasa na to, unang Tesalonica 4:17. Okay, bueno na tayo caller ato sa bugton. Go ahead, caller, palihog. Ngayong hapon, Pastor. Maayong hapon usab. Nag-isot mo ta karon og kalendaryo, Pastor. Kani nga kalendaryo gigamit to, Pastor, di ba ni Gregorian calendar? Okay, kini atong gigamit karon gitawag ni siya Gregorian calendar or Reform calendar. Follow up. Kana sa Turge, Pastor, nag-iskutan na, Pastor, na Sabado, sa Turge, kisay dangalan na nagsabado. Actually, Igsoon, ang Sabado, usa na sa kinatsila nga pinulungan nga gidaptar sa nato kay dugay biyang katsila sa tuah. Kay Sabado gihapon. Unya kana siya kung imong ibalik dito sa Biblia, mauna ang adlong igpapahulay, ikapito nga adlaw sa semana nga gisgutan usab sa Biblia. Follow up. Kaya diya, manggod sa, iskutan mo mo, Pastor. Iskutan mo niyo po. Paden, putol. Punyat. Gisgutan unsa? Gisgutan nga Paden, Igsoon. Kanang Sabado, pero ang Domingo, Pastor, ang Sunday, Pastor, usay ko nga Sunday, Domingo, dili. Ang kahulugan sa Sunday, gikan na sa word nga Sun's Day. Sa original nga pag-create anak nga word. Sun's Day, adlaw sa mga adlaw. Ang Monday, Moon's Day. Kay ang Tuesday, gikan sa Goddess Chu. Ang Wednesday, gikan sa Woden's Day. Una na ha, una ay hadang in English. Ang Thursday, gikan sa Diyos nga si Thurs. Ang Friday gikan sa kang Frega or Frega Day. Ang Saturday gikan sa word nga Saturn Day. Ang Sunday gikan sa word nga Sun's Day. Okay, go. Follow up. Pastor, kinsa ganalan ana og Domingo, Pastor, ana Sunday. Okay, actually Igsoon dugay na siyang panahon. Unya dili ta ngay malibog Igsoon tungod kay wala pay history nga nag-disprove nga ang Sunday dili mao ang first day of the week. Okay? Bisag imong tan-awon ng dictionary, payog og Saturday, 7th day of the week. Payog Sunday, first day of the week. Ayaw na lang kalibog kung kanus-a, unsa pitsahad, anito nga, ang ato focus man god Igsoon ang pag-trace sa adlang ipagpahulay. Now, karon kay bag-o malanta na nga tao, tay lain sandigan ang mga kasaligan nga referensya. Musugot tag badili, adto gyud tas kasaligan nga referensya. Kay bag-o raman tayo nga tao. So kung imong tan-awon ang mga kasaligang referensya, encyclopedia, dictionary nga mga karaan, matod na to nga ang Sunday, first day of the week. Follow up. Go. Nawala na siya. Okay, nagawala siya, no? So, dili na to kalimtan nato usay mag-focus ta ka sa kinsay nag-discover nag-introduce anang Monday. Mawala ta sa focus. Ibalik ta sa focus kay Biblia matong gisgutan gitrace mo natong adlaw yung pagpahulay. So, musalig ta na sa mga referensya nga kana siya dugay na siya. Okay? Kay kita di man ta kasalig sa tong kagalingon kay bag-o ra lagi ta nga tao. Sumusandig kita sa referensya. Mabitaw ko subunako, wala pa'y Roman Catholic, nga kay by succession man ang Pope, wala pa'y Pope na nag-ingon nga sayop na ang Saturday nga dili na mao ang 7th day. Wala pa'y Pope nga nag-ingon nga nasayop ang Sunday di na mao ang first day of the week. Wala pa. Okay, go na tayo caller. Go ahead, palihog. Hello, may hapon. May hapon usab, go. May hapon, Pastor. May hapon kanimo. Nalang ko'y pangutana, Pastor. Mahitangod anang kuan, Pastor, baka ng mga agpanagna-panagna bitaw, Pastor. Parehaan ng mga
kanang gitawag nato nga mga doktor kwak sa matod pa sa uban. Wak doktor? Unsa? Kanang bitong mga manalagna bitaw pastor parehas ng mga tambal-tambal nga kana kuno mga gipangbuyagan kuno dili ato Okay. Ang pangutanan nako pastor kanang tinuod ba na sila pastor kay kanang daghan man gud diri sa amo istorya lagi nga kanang ang uban na kuan ko no na nabuyagan ko no sa mga dili ingon nato muna akong pangutana pastor kay aglibog pud ko ba. Jutame 18 nagingon. Dili hikaplagan uban kanimo ang bisan kinsa nga magpaagi sa iyang anak nga lalaki kung anak nga babae sa kalayo usa nga magagamit sa pagtagna usa nga napanghimalad kung anting-antingan kung diwatahan kung magwiwili kung magpakitag tambag sa kailang espiritu kung manglilingla malalangon kung magpangutana sa mga minatay kay dulumtanan alang kang Yoba ang bisan kinsa nga magabuhat nining mga butanga. Igsoon husay manggod na mga kabilin sa mga lulo-lula ang mga abilidaran ba. Ipasa dito sa apo ang abilidad ingana may tabo pero actually kung imong tan-awon wala na sa science. Ang uban moingon nga didako ang tiyan inig taob sa tubig, inighunas mo gamay. Pero actually sa mga bagong moderno, nana dito'y problema sa liver or cirrhosis of the liver. Mingon nga, nalibang ko noog itom. Soris na ngaon ha. Pero, kana di ay dugo na to siya na tan-ani mo dug itom. Dili nila ma-explain sa science, pero sila, Bueno, Igson, nakabsan na kita sa itong panahon nga 2 minutos na may gihatag sa ito. Na din si Vincent Pomesino, Telso Mortiga, JP Maymay Ramas na Igal, Sister Ning Istumago, guban pa din ako mabasa din ang tanan, pero kay nakabsan naman ta sa itong panahon. Sa ngalan naman sa atong station manager, Sir Janster Calibud, ug usab sa ato nga Communication Director, Pastor Hisbon Buscato, ug sa Division Usab nga Communication Director, Pastor Mamerto Gingging. Kini lamang si Pastor Chris Bacalaros mingon, siya nagpakamatay aron sa pagpatunhay sa kamaturan more angay nga mabuhi magamputa. Dagan salamat o Dios sa imong pakiguban. Dagan salamat sa imong gugmag panalangin. Dagan salamat sa mga butang nga among naangkon ako nagaampo sa Pinasay alang sa OFWs tibok nga kalibutan uban sa ilang pamilya dinhi sa Pilipinas. Panalangini sila. Panalangin usab ang nagbalatian nga diin matagaag panalangin sa ilang kamot ug silang panglawas. Diyos salabatan usab namo ang balang spirito kini among gipangayo sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. God bless sa tanan. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. We are from Mountain View College, and we have the utilities of a little town. For more than your basic needs. We have the heart for outreach. MVC can bring out your compassion and literally exercise it through the SULAD Student Missionary Program, among many other outreach activities. And when you need to take a break, MVC can also feel like a resort.
so you will be refreshed. We have serene and scenic landscapes. Thanks to a rich, faith-filled history. We have a campus that's big enough to build your dreams and future on. Come and build your future with us. Join the around 2,000 students from all over the world, 17 countries, who have come and build their future with us. Here, we have activities to develop your emotional, social, physical, and spiritual aspects of your life. Experience the best in Christian education. Come and build your future with us at Mountain View College, Valencia City, Bukidnon, Philippines. Come and build your future with Mountain View College. Agay, murag lapad man ang akong ulo. Inom sa kuha niya tableta para mawala ni. Murag pa muhipoy man ang akong mga bukton. Ay, may nalang niapod ko yung tableta para ni. Ayay, murag wala gani may angay akong tiyan sa akong pamahaw ba? Naman po siguro ko'y tambal para sa hapto sa tiyan diri. Hops! Kadali lang higala. Nahibalo ka ba nga pwede kang madaot sa dili sakto nga pagtumar og mga medisina? Tungod kay sintetika ni, kikinahanglan gayud ang medical advice sa pagtumar ni ini. Busa, sulahi usa ang Natural Remedies. Ang Natural Remedies Encyclopedia adunay kapin sa 11,000 ka home remedies para sa sobra sa 700 ka mga balatian. Palit na sa Natural Remedies Encyclopedia. Sa Natural Remedies Encyclopedia, siguradong mas safe and healthy ka. Of course. Sometimes. Why not? Yes. My brother. My mom. And of course, my dad. The policeman. Boss. My teachers. My grandpa. When I'm threatened. When he stares at me. When I hear his whistle. When they raise their voice. When they call me by my full name. Whenever he calls me like this. Hey, come on, bro. Because they're the law. He's older than me. My grade would be at stake. They're my parents. Since I'm younger than him, I'll be fired if I don't. You know. Obedience Is more than a state of being obedient. It is our Willful practice of obedience. Conscious decision to obey policemen To obey your and parents. teachers. It means submission to the rules which are meant. to keep us safe. Likewise, Obedience. is a manifestation of love. I respect my I love parents. my Like mom. I love my older dad. brother. Besides, It says we obey our grandparents, our older brother, people of authority, our our boss, parents, in the Lord. Lord. For this is right.